mga igala, friends, welcome to Quincy Nature Farm. I'm Winifreda Solon Dilim. Ako ipakita ninyo I'll show you this kind of plant named three colors. I will show you how to propagate. Kinahangan ato yung putlon ni siya. Kay kung dili nato ni putlon, dili yun mo daghan. Di ta makapuan o daghan. Mong ato diyang i-sacrifice. Ako na siya atong putlon para mo daghan siya. Kay dinhi ani yung kini pinutlan. Anha mo buwa ang ihang silingsing. Kung ano yan mo sprout na ang ihang kuan. Maunti itong kuhaon nga ato itanong. Gagmay kayo na. Kini pinutlan. Ani din himuturok ang saha. Anha ta makakuha. O binhi. Anha ta makakuha og binhi. Dinha. Kain haman siya manurok ang saha. Abot diri manurok ang mga saha. Mga salingsing. Mga silingsing. Ug kana mga silingsing. Once nga naa na siya mogamit. Mugawas ang gamot. Yan imo na sa nagpaong ikat man sa siya mo. Imong ibalhin o tamnanan nga separate kada usa para na ako binhi makakuong kang binhi. Grabing gamot. Mauni ang three colors. Tawag nila cardinal. Dili ni siya mo sanay. Dili siya mo daghan. Kung dili na to putlon. Putlon yun para itanom ni siya. Kung ang katong punuan nga nabilin, manalingsing to para similya. Mo nga, i-sacrifice jud na to. Bisan no, nindot kayo. Anugon kayo no. Kana ta akong puton, dili lang usa kay nice kayo. Kiri lang akong iputol kay natago man ni. Harong mo salingsing na siya ang punuan, makakuha ta og similya. Ato jud siyang kasakitan pero magwapa. Sige, dayon ato ni itanom sa sama ni. Dong, kuara tong kuan dong. Kanang kaang kana naibunot kana dako kana na naibunot ana kana lang usa aw kana lang usa kato kuan dali usa man boleh ta ano kaya ma'am ibutang na to mao ni ang atong tamnan butangan jud atong bunot. Kaya ang kuan ini, ang kining gamot, mura man ni orchids, gusto kay ni siya bugnaw kay mag-moist man ni ang bunot. Unya, ang advantage sa aning naibunot, dili bugat ang atong kaang. Kay gaan man ang bunot. Pero, dili kay bunot ra. Butangan sad og coconut. Yuta. Butangan sa dog, yuta. Pero ako kasulob og gloves. Kasulob ta gloves. Ala lang ni. Gay tag bunot dong be. Coconut. Ni add na to ni dinhi para madaghan ang bunot kay gamay ra mo sulod. Unya, butang pag humagbot ang bunot, butang ang tanig uling. Kuha ra nga to usa ka buk uling dong. Usa ka putos uling dong, na dito dong. Nay uling diri lang. Kay dito, nay uling? Ha. Gamay ra pag pa dito usa dong. Ay napa diri lang ni oh. Na nang sako dito sa kuan. Nay dagan uling diri. Napa daw dagan uling dia? Ha? Napa dagan uling dia? Nay daghang uling? Udad ang ya. Magmuis puding uling. Gusto gihapon ni siya ani kay ang uling bugnaw.
Walang ko kabutang og gloves daw. Paabot sa ta guys while gakuha sila og gloves. Commercial break. Subscribe sa Quincy Nature Farm. Like, comment, and subscribe. Diba, Ate Janet? Ingna daw, Ate Janet, subscribe. Subscribe. Subscribe daw mo guys, ha? Welcome to Quincy Nature Farm's video of Lulami presenting the tricolor plants. Woo! Kinahanglan mag-gloves dito para dili ta magpanaganagunit anang uling, anang mga yuta. Mag-gloves dito. No, adi. Kini siya mo ning silbing anak adto. Silbing anak ni siya. Nagpangkaon sa ulo. Kita uling ano lang. Muni ang uling. Muni ang uling. Sa ato pa. Oh, sa ato pa. Now, bintahan yung na gloves no kay di jud ta mahadlok mo kupot sa kanang itom. Kung init uling dong eh. Ihain man ka! Yaro din uy! Abi na po po. Nakati sila daw. Ari! Dia, sud. Oh, na dia. Ara. Bati ini mag-gloves din sa katangtang. Pwede naman na igisi. Siyan lang. Igisi naman daan. Kung maglitson mo, huwag mo yung charcoal, ang hilang panguykoy. Ang ilang mga charcoal. Kung magsugba, ang ilang mga charcoal. Subscribe. Like and subscribe. Ito daw. Ihuwad ko na lang yun. Dayon. Butang day ato butang adig soil. Kano? Sorry. Kuan ni siya. Naani siya kuan ha. Fertilizer. Dana ni fertilizer. Mga sinilhig nga iti sa manok. Fertilizer.
Sorry, it is manok mas nilig ha. Na ay da apil ni rice hull. Kaya ang manok ibutangan mag rice hull. So ang inigsilig sa iti pada atong mga rice hull. Ang rice hull kuan ba sa soil ba dili mapilit, dili mo gahi ang soil. Kung saan man ako ini ang hala sa tudiha dito pa kini mao ni siya o mao ni ang fertilizer sinilhig na ite nga dunay rice hull. May bato. Kapil mang bato. Paghuwag tubig at tudong. Nay, baldi-baldi dito dong. Oh. Ilawang lamisa dong. Sudlig tubig ka ng tubig sa uwan ha. Hinay, gumuhnay, bubo, hinay. Alin na ko, ma'am. Ha? Alin na daw siya atin sunod. Asa may natin butang? Ato. Dira. Dong. Oh. Diha, dili diha. Iiro ko lang rin ko. Tanim ko na. Laya. Disturbo. Kuha ang tanim ko. Disturbo kayo. Hangin. Like and comment. Na. Thank you for watching and listening. Subscribe. Woo!